Duyog sa kalipay sa Jerusalem o pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagpangutan tungod mususog o mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas, kay nag-ingon ang Ginoo. Pauswagon ko siya sama sa suba, o padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga sapa, o magsusuka. Uguson kaniya diha sa iyang batang, o ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan. Lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inikakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.